This is your radio. Your station. Sa Radio Rosana, 88.1 FM, the sounds of the moment of Allied Broadcasting Center in Fort Worth. 88.1 FM, Radio Rosana, the voice of truth for every generation. Radio Rosana, the sounds of the moment. 88.1 Maayong gabi mga igalas na nasuking ating paminaw na itong turmanon ang kumbati sa debate sa 88.1 Radio Cruzada sa pagbabarog sa kamaturan sa nagalaing mga baruganan sa nagalaing pundok na nag-angkon Kristohanon. Dili gabi makiguban usab kami kaninyo o mag-ibitar sa kaninyo sa inyong pagpaminaw. Aduna na sabtay debate nga itong himuon ining takna ali sa Seventh-day Adventist o sa Iglesia Apostolika Romana. Pinaagi sa atong mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist nga mga pabarog sa iyang tema nga ang dalan sa Katoliko padulong sa impyerno. Pinaagi ni Brother Porfirio Sambilad. Iya pamatunan kini pabarog sulod lamang sa 7 ka mga minutos. O niya tapos ang interpellation pinagi sa iyang katbang na mao si Brother Efren Yap de la Peña. Atagan nato siya og 5 ka mga minutos alang sa pag-interpellate sa gipabarog nga tema ni Brother Porfirio Sambilad sumala sa Biblia. Og ang humanos sa cross examine mga gala ang bupabarog na dili magpabarog magtumba sa maong tema nga kabarog ni Brother Porfirio Sambilad sa Seventh-day Adventist o kanon kini ni Brother Efren Yap de la Peña nga CFD sa Katoliko nga Iglesia. Sulod sa 7 ka mga minutos na usab o tapos nila yung 7 ka mga minutos sa iyang guba sa maong tema. Pangutanon siya ni Brother Porfirio Sambilad sa 5 ka mga minutos. O kumani ana, muadto sa rebuttal, at 3 minutos ang matag-usa kanila. Pinagi sa magunan ini si Brother Efren de la Peña o gumano sa buman sa Seventh Adventist Brother Porfirio Sambilad. O karon makaigsunan ato yatag ang higayon sa atong igsuon ikan sa Seventh Adventist Church. Brother Porfirio Sambilad sa iya 7 ka mga minutos sa pagpabarog sa iyang tema nining gabi ang dalan sa Katoliko padulong sa impyerno. Imong higayon na Brother Porfirio Sambilad. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa Ginoo, gitagantag kusog, kabasko, pagpalawag, gikam sa tira. Salamat, Father God, gitagamit. Kaalam, pagyag-yag sa kamaturan, aron mabutaw ang kabakakan. So, akong pamatud-an diri sa iri, igsoon, nga ang dalan sa Katoliko, dalan paingon sa impyerno. Bakit po? Anong dahilan? Unsay nga bersikulo nga imong pabarog diya sa radyo? Una na kong bersikulo, igsoon, Matthew 7:13. Sulod kamo sa sigpit kagangaan kay lapad ang gangaan. Dalan paingon sa impyerno. Halapad ko na ang dalan paingon sa impyerno. O mo'y gisubay sa kadaghanan. Klaro kayo nga ang Katoliko ba'y daghanan nila, pero sila mo'y nagsubay sa dalan paingon sa impyerno kay pwede lang magubog-ubog
pwede ra po inom ang mga kapare kay pare sa mga dili sa paliyon hubog nagsuka pa yun. So klaro kayo nga sigpit kay di magkapahok, di magkamagugugo kung naa ka sa real nga Kristohanon. Apan ang piki nga Kristohanon munang Iglesia Katolika Romana, dagkan sila. Apan sigpit, matod pa sa 14, apan sigpit ang ganahan o malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Jutay ra ang nakatultol niini. Ang Hudyo ra o Iglesia Seventh-day Adventist ang nagbantay sa adlaw Sabado. Jutay ra itandi sa Katolika Romana, bilyon ang sakop sa Katolika Romana. Klaro ka ang Biblia gatug-an kung daghan kana padulong nas impierno igsoon. Ang Domingo daghan sila musimba panahon sa Domingo, apan kung Sabado jutay ra mo abri sa simbahan nganuman gitagna naman ni Kristo nga padulong di ay sa impierno ang daghang mga pundok nga mosulod anang Domingo igsoon. So klaro kayo nga ang Santo Papa o Iglesia Katolika Romana gatudlog baka paingon gyud sa impierno igsoon. Wala siya gatudlog sa kamaturan. Unsa man kamaturan, Brother Porfirio Sambilan. Ang kamaturan nag-ingon ayaw tawag og laing amaan, nagpatawag siya laing tawag ko siya amaan yun ni sayuta. Di ba na baka? So padulong yun na sa impierno kung sunod ta sa Santo Papa sa Roma siyang pagtulunan. Klaro kayo impierno atong padulungan igsoon kay amahan sa tanang bakak mauman ang yawa. Matod pa sa 1:8 versikulo 44 igsoon. The father of a liar is evil. Ang bakak nga giwali sa Santo Papa nagpatawag siya Papa munay bakak. Apag wala siya nagpatawag o Papa, dili, baka kanius Kristo, ayaw mo tawag laing ama, nagpatawag siya. Munang nagtawag siya, padulong yun sa impierno igsoon. Daggang naguyod, daggang nagpukot sa Santo Papa, bilyon na ilad niya, anang adlaw. Domingo iyang simba, samtang ang Diyos. Sabado ang simba sa Diyos. Matod pa sa Lucas 4:16, musulod si Kristo sa adlaw Sabado, dili, Domingo. No, kung Domingo igsoon, kana liar nga usa ka butbut sa kanang butbut sa tibok kalibutan igsoon. Dagkan nga pukot sa Santo Papa ug sa yawa, iya nas yawa nga pagtulunan igsoon. Nga naman, iya mas yawa, Brother Porfirio Sambilan, kay bakak man. Ayaw mo tawag laing aman, ayaw mo kanyon niya, ayaw mo trabaho sa adlaw Sabado. Trabaho po niya ang tao sa adlaw Sabado, di ba na bakak? Contradiction gani sa salita ng Diyos, that is liar. Mual kontra ka, imong banggaon ang pulong sa Diyos. 100% hagsa diyo ka, pareho kag gabisklita imong gidasmagan ng sis. Ang pulong sa Diyos sama sa martilyo, sama sa kalayo, nga muut-ut sa tao kung supako nimo ang pulong sa Diyos igsoon. Pag ingon sa Ginoo, ayaw mo trabaho sa adlaw Sabado, gipatrabaho niya ang katawan sa adlaw Sabado, di ba nagbaka? Patyon ng trabaho sa adlaw Sabado, wala gawali ang Santo Papa. Ganahan sa mga matay, iyang mga parinti, iyang mga membro, wa say kaluoy, wa say gugma sa iyang isig katao. Ganahan na siya mamatay ang iyang mga sakop. Matod pa ni Kristo, I know to His commandment is life. Now, kung di ka mutuman sa adlaw Sabado, kay ang dalan, mauman ang Sabado, ug ang dalan paingon sa impierno Domingo igsoon. Matod pa sa Ezekiel, klaro kayo sa Ezekiel 18:5 igsoon. Pag kinabuhi subay sa akong balaod, matarong ang mga tao og maluwas siya. Bisag din ako nagbasa, nakabalon ako unsa ang sunod ang Ezekiel 18 versikulo 8:9 igsoon. Matarong og maluwas. Now kung ang pare wala na nagsubay sa adlaw Sabado, tingkagol ang iyang kalag ngadto sa impierno. Daghan po siyang bira, daghan po siya nga ilad nga mga katawan ang Pilipinas giilad akong papagipatrabaho rag adlaw Sabado. Usa ka na kung butbut sa tibok kalibutan igsoon. Daghan isunod anang butbut o bakak nga giwali Domingo igsoon. Nganong mayong kang bakak ng Domingo kay di na mabasa silent ang Biblia according da kanang gitawag lag Sunday keeping people.
ang Sunday keeping people dili Diyos non dili pod Kristohanon. Munang maingon ang Diyos dito sa unang Korinto 5 versikulo 9 ngadto sa 10 igsoon. Ayaw mo gugoy-hugoy, ayaw mo tipon sa miangkon nga Kristohanon apan naglapas og balaod sa tupa ang dalan paingon jud sa impierno ang Domingo igsoon. Dagkang isubay ani. Diutera ang sabadistan ning subay ani. Diutera Israel at sabadistaan ni subay sa dalan maoning Sabado. Nganong niyo maka ang Sabado dalan sa kinabuhi, Brother Porfirio 1 Sabina. minute more. Ningon man sa Hosea 1 versikulo 7 igsoon. Pag magmaisog ka Hosea, ayaw talaw, subay sa akong balaod, ayaw simang ug walang ugto. Magmauswagon ka, you are prosperous and success, ug ako magauban ka niyo, bisan asa ka paingon. Do nothing without God. Ang parit dili gyud ubanan sa Ginoo. Munang madunggan nato ang mga parit ng mga kasong rape ato madunggan di na yun ang madinay. Salamat sa Ginoo nga ang Sabado di ay dalan paingon sa langit. Ang Domingo dalan pula paingon sa impierno. Munang sa Mateus 7 versikulo 13 ngadto sa 14, daghan ang isubay paingon sa impierno kay ang Katolika Romana bilyon ay lang sakop. Munang daghan ang isubay anang Domingo igsoon. Pag kinabuhi subay sa akong balad matarong ang mga tao ug malawas siya. Munang giingon sa Time is up. Kinatapos ang 7 minutes ni Brother Porfirio Sambilad mareaksyonan pagpabarog sa iyang timang ang dalan sa Katoliko padulong sa impierno o karon atong ihatag ang panahon sa iyahang kaakban nga mangutana kaniya may tungod sa iyahang gipabarog nga tema ang dalan sa Katoliko padulong sa impierno pinagi sa CFD Efren Yap de la Piña, ibaw panahon, Brother Efren, alang sa interpellation. Sa 5 ka mga minutos. Salamat kayo, Brad Rode, sa samatigating dumala sa Radyo Cruzada 18.1, Tanay City, Negros Oriental. July 28, year 2024. Suma sa imong ipabarog, Brad Porfirio, ang dalan sa Simbahang Katoliko Romano padung sa impierno. Kumikan sa pagpanudlo sa adlaw Domingo, uban pang mga pagtulunan. Tinuod ba ito musulti? 100% tinuod. Karon, kay tinuod man, kay ang pulong si Diyos, matuod yun, niya sa 1 Corinto 4:6, kailangan nakasulat sa pulong sa Ginoo. Pangutanan, asa mabasa sa Biblia, nga nagpraktis sa adlong Domingo, nagbalaan, ang dalan padung sa impierno na ang heiguman sa Simbahang Katoliko Romano mga membro. Baga pangutanan. Ang opposite sa Sabado Domingo, ni upos ang Santo Papa, ning rebelde siya sa Ginoo, gagama po siya dalan Domingo. Gitawag siya anak gyud sa yawa. Nga naman, iyang upos man siya, oposisyon man siya sa pulong sa Ginoo maam Sabado. Ningon ka ba nga dalan sa Domingo padung sa impierno? Sa ito ba dahil na Domingo na sulat sa Biblia kaya imo nabasahan nga dalan kung basta mag-practice Domingo padung sa impierno? Kaya ingon magaling tinuod. Asa mabasa sa Biblia na? Pagkabag Mr. Purito. Silent ang Biblia, wala kasulti nga ang Domingo balaan. Iya ra ng gama-gama, gituis niya ang Sabado gihimong Domingo. Munang gitawag na siya og dalan paingon sa impierno ang Domingo. At bangna sa dalan sa Ginoo. Gagama ko siya kawaliwan nga dalan padulong di ay sa impierno kay bakak man ang Domingo. Matod mo silent ang Biblia. Ang pangutana, nakay mabasa sa versikulos Biblia from Genesis down to Revelation nga silent kung ang Domingo kung mag-practice ka dalan padung sa impierno o imo-hara ng opinion. Tumaga, Porfirio, opinion mo o nasa Biblia? Kung nasa Biblia, basa. According to the Bible, walay mabasa bisag uskabot naman litra nga ang Domingo balaan nga adlaw. Matod ba nimo walay mabasa Domingo? Karon akong basahon ni premise o Mr. Moderator.
i-premise ba ang nga kay walay matter ba niya walay mabasa. So kung ay mabasa, Brad Porfirio, ikaw may namakak, tubaga po na. Kung ay mabasa. Yung mga nga, Basa Di ba? basa sa Apa mo tanan ka? Ayaw lang. Ilingon mo ka nga, Ayaw lang Biblia. walang ka magsabot to sa Biblia, sugod. Kansi ko. Akan niya, ha? Imo ka daogon man sa imo Lagi. Bible nga wala man Dili ba, kung naay mabasa, pildi ka. bot man na imong Ha? Biblia. Di ba, kung Kan Biblia la ako kay Katoliko na kanay mo di ginama naman na. ginama na, tapos ako na kay. Ilan natin ba? Sa Latin natin. Di ka Bisaya magdaw. na eh. Ari ta Biblia magdaw. Di Bisaya ka na man eh. ang Latin di ha. Ikaw ba yung papasahon na mo? Kabasa ba ka? Dili? Kung basa na kay sayo man. Tagay ko bersikulo kay basahan sa akong Basahon na mo na ba? Tagay ko bersikulo gani. Di, mga tanah, Ako'y mga basa. tanah. Kanang mo ko'y Panahon Biblia. sa mga tanah, di panahon sa mga basa. Karon, atong basahon na rin mga kiksunan. Sa bersikulo be. Ingon rin nga, Bersikulo sa. Pinedeg Rogis, nadina ako sa Espiritu sa adlong Domingo. Karon, nasulat man rin sa Biblia, Brad Porfirio. Sa to basa kas makuno. Dari tadi ang sumasang ni basa ba? Unsa kay nabasulat? Pinedeg Rogis. Oh, nadina ako sa adlong Domingo. Pamunta na. Balaan ang Namakak si Juan Evangelista ini magkasuwata. Nagsusultiya wa. Tubag. ato sa basa. Di panahon sa pagbasa ko may basa. Basa nga. Tubag ka, panahon sa cross examen eh. Tubagon sa Biblia. Di, wala pa na yung basa. Wala man na akong Ang pangunta na Mr. Monitor ang imong kay wala pa sabot sa Biblia ha. ang topic naman Dili wa na atong topic sa. Biblia tanong Di ba nagminsan kag Domingo? wala man babasa sa Biblia Domingo. Oh, karon kana may nabasa Domingo. Dili man ang Biblia Oh, mo. unsa man din eh? Kung mo mo sa ngalana. Unsa man din eh? Sa to imong giingon. Unsa din yung Biblia? Dili nga ingon. Time. Burgata, di ta mo daw. Ba na. Time sa ta, ato sa niyo sayo na. Sige, Oh, sige. sayo na to. Moderators time. Sa ta. Okay. Alang sa Brother, kuno, Diyos. nag-interpolate, brother Efrenia, iya naghatag siya premise. Katagaan na itong kay Gayunan nga siya mo basa sa di pa siya mamutanan, ibasa siya sa versikulo sa Juan 1:10. Pinadek. Oh, pindayan, sorry. Si Juan may nagsulat ana. So, Ikaw pindayan. moderator basa. Okay, so karon si Porfirio Isabela, di siya mutubag kay muhanagyo siya nga iya kung basahon Sakto ba na yan? sa pariyo sa Biblia niya sa iya Biblia. Matabasahon. Oh, para maklaro sa minaw. Di da mabitin. Ono Jis sa pinadayan. No. Kare Biblia mo gimasa. Di man na mao. Anyagyo po siya diri sa iya ha. Burgata mo. Aron duha. Duha. Aron matandi sa binaw. Og mao Ang basahon ng duha ron. Ako agay Katoliko ka ito kanay mo. Mo na Katoliko Biblia no. Sa Okay. Burgata na Biblia Burgata. Latin bulgit din sinjero mo Latina ikaw ba. Burgata. Atong basahon na tagay na itong panahon ha. Kana mo. Oh, pinadayag. Sa Jis, ono Jis ingon kung mo ingon kita nga wala kita mapinay na rin. Oh, Jis. Mo rin. Oh, mo na uno Jis. Mo rin. Isa sa to karon sa pinadayag ha. Ako wan lagi ni. Wala pa. Kayo. Tingala mo kung di man mao. Okay. Ulat-ulat mga kaigsunan kay ato ning gikat ang panahon. Okay ni kamatoran. Kay ato sigurohon ang duha ka Biblia kay Ito mahata-hata. aron nga pareho patas ang laban. Uno Jis sa pinadayag. Sa Biblia ang ginala ni Brother Porfirio sa bilan sa nga version imo Brother Porfirio. Katoliko na. Katolika gyapon. PBS ay hindi nila Katoliko. Ecumenical Bible. Ecumenical Bible. Okay, basta Bible mga kaigsunan, amo ni ang ato nga standard ha. Basihan. O basihanan. Okay, Jis sa ini pinadayag, ono Jis, nagkanayon. Si Juan ang nagasulti nini, nagsulat ini mga igala. O, ato pangitao ni giyahang bersikulo. 9, Jis. Tara. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu o sa akong luyo nadungog ko ang tingog ang usa ka tingog ngan
milanog sama sa usa ka trompeta. Adlaw sa Ginoo diri, pikas. Wala din mag-ingon nga adlaw Domingo, adlaw sa Ginoo. Diri po, pikas ang gigamit ni Brother Efren, Latina Vulgata. Latin Vulgata, mga igala. Vulgata. Jis. Sa Jis. Okay, diri sa Jis, mga igala, sa Latin Vulgata. Dari. Ano diri? Okay. Sa Jis. Maria, ito masahon. Nadinha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Domingo na din. Okay. Huwag mo na ko. Nadinha ako sa Espiritu sa adlaw Domingo. Naman ko yung H. Matingala mo na kayo. Naman H kasi tapusan. Domingo. Sa ano nyo? Domingo. Utbog yun na. Dili ko po. Sa tunang utbog. Nakadungog So sa trompeta. sa trompeta. Mora na John. O din adlaw sa Domingo din dito sa Pikas, adlaw Domingo sa Ginoo. So balik na sa Pangutana. pangutana. Sa imong gibasa. Kanang gibasa ni Brad Rudy sa moderator tingya titumala sa Radyo Cruzada nga sa imong Biblia sa adlaw Sige na. sa Ginoo. Imong dawaton nga adlaw sa Ginoo mo na Domingo. Wala ko ga-issue. Di ba lagi? Ang issue Imo man dawaton. ipapahulay. Lagi ba? Ayaw na tas topic. Dili. Wrong Dili. imong pangutana. Wala Ang ko pangutana, tulong. ang Ang pangutana. pangutana ayaw ibulag sa Ningon pahulay. nga adlaw Domingo suma sa Biblia. Wala ko pabarog adlaw sa Ginoo. Di pagbasa ni Brad Rudy Ang ba? issue dire nga ang Santo Papa gatsulti o Domingo nga ipapahulay. Wala may ipapahulay da. Wrong thinking na imo. Sa to ba day? Ang Domingo dili na adlaw papulay. Dili. Ah? Wala may babasa ang pahulay Domingo dili. Asa mabasa dili sa adlaw papulay Domingo? Ay putana. Ay patubag. Asa mabasa ang Domingo dili adlaw papulay? Asa mabasa biningon nga ang Domingo dili adlaw papulay kada pangutana. Sabado man. Asa mabasa ang Domingo dili adlaw papulay? Kada Sabado. Bersikulo ni Iskot ba di kag laing adlaw? wa ko mong tanak Sabado. Gikan si mong bakba nga bil ningon ka nga dili adlaw papulay Domingo. Sundan di ka na kay mabasa bersikulo sa Biblia. Ang Domingo dili adlaw papulay. Tubag. Wala may pahulay kog Domingo nga mabasa man ko ana. Dili ba ningon? Wala may mabasa sa Biblia nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Karon. Asa nakabut-but Di mo ka nakabasa na pangingon mo dili adlaw papulay Domingo. Wala may babasa di bot-bot. Sa to pa kung way mabasa dili tinuod. Bot. Sobra pa si bot. Kanya kanang Sabado wa may mabasa. Wala. Oh. Pasahon. Oh, litra po litra. Oh, sige. Sabado nga Adlaw adlaw pa. papulay sa Ginoo. Okay, sa ako no. Pamdabaan ang ikapitong adlaw. Mr. Waiter, pangutana no. Diyoteo 5, Ay, versikulo ay, sa 12. kapita ko pangutana. Nungutana mo kag Pangutana, nabay mabasa sa bagong tugol panahon ni Kristo, Jesus Christ, niingon yun. Ang adlaw Sabado mo yung adlaw papulay balaan. Tubag, parang Jesus Christ ha. Bumasa kag sumabot. Wala di mabasa. Ang masabot diha, mayon siya. Wala di mabasa. Naay mabasa nga, naingon siya. Literal Wala na ko basa. maarehan sa pagbungkag sa Sabado, balad. sabado. Di bungkag ba? Kaya Wala asa na mabasa, Sabado. dapat Sabado. Ha? Asa mabasa. Kanang din, wala ko maarehan sa pagbungkag sa balaod sa Di, Diyos. na Sabado. Oh, na. Asa mabasa ko. Wala din sa Sabado. Di ikaw, ibasahon na to ni mo. Ito Kanang masabi din balaod naman ni Sabado. Di mabasa ba? Balaod mas Genesis na sa Sabado. Bago panahon ni Kristo. Panahon yapon na ni Kristo. Wala pa tukuran kalibutan na siya. Siya gahimo Sakto ba, day? siya may gagama ng Di pa na tinitawag. sa ang Genesis na nas Kristo dahil. Sa Panahon na. Exodo na anas Kristo. Ang pangutanan ko panahon ni Yeah. Kristo ang Exodus. O Ano yung message? Nana. Diba? Nana. Di ba? Kanang Exodus. Okay. Panahon ni Kristo Time message. is up. Okay, natapos na ba yung interpellation? enjoy nyo sila sa Agba. lidigwatay mga igala. Karon atong ihatag ang panahon sa atong igsuon sa CFD sa Iglesia Katolika Apostolika Romana pinaagi sa ni CFD
Brother Efrain, Yap de la Peña, imo panahon, Brother Efrain, alang sa imo ang pagguba sa gipamarong ni Brother Porperio sa bilad nga ang dalan sa Katoliko padulong sa impyerno. Okay. Kuya pare. Sige mo. Kuya ako. Ha? Tuwil man. Ito na si charge mo. Tuwil mo. Salamat iyo, Brad Rudy, sa moderator ko at tagiya sa radio station. Bago pa lang nagyod mga kiigsunan nga nadunggan sa gibasa ni Brad Rudy 5 minutes. na sa Pinideg Uno Jes, Adlong Domingo. Muna sa iyang Biblia, PBS, klarong nga na PBS, hindi na tanahon, Philippine Bible Society. Muna Ecumenical Bible. Kumun ba kanang mga lain, sandurot sa lain reliyon, Tuliko, Pasante, kang libros Katoliko, muna siyang Latina Vulgata o Duay rin sa Bible, muna Catholic Bible. Nya, ibasa mang Pinideg Uno Jes, nga Adlong Domingo. Nasulat mo na sa Biblia. O niya, di pa gimutuo si Brad Porperio kay iba man ta nga kaatbang di binamuang ko yun. Abotin, madumo ba? Nga, usa sa kuan nga word per word yun mabasa. Sa ito ba kay nag-iskot mo siya sa tima niya ang dalan padung sa simbahan Katoliko Romano padung sa impyerno. Kunya, gumikan ko noon kay nagtudlo ang sa tumapa, itugutan ng nudlo adlaw ng ipapulay mo ning Sunday. So muna iyang, kuhan mo itong na lugwa ang mong argumento nga gipakita sa kahanginan o viewers sa kalibutan nga nasulat yun word for word ang Domingo ibasa, di gid one-sided kay Seventh Adventist mang ibasa. So diha mo dapita magigsunan, perting lintuwad at pinanggat bang si Porperio. Niya ako sa gisuda pangutana, kanang adlaw sa Ginoo si mong Biblia, may balita Biblia ni mo. Mo ba ng Domingo dili? So wala ko magpabaraw ka na. Nga wala mo may mabasa nga ada pa pulay Domingo. Kung dili, kung way mabasa ada pa pulay Domingo, kanay mo pag-statement na litok mo ada pa pulay Domingo, way mabasa. Imo na mo opinion nas Biblia, asa mo ka sa Biblia. Dili ada pa pulay. Mingo, diha siya nga murag boxing ba ma itong boxing si kuan tong Pacquiao si kuan ni sa gunto kigsunan. So man nga yang napita mga kigsunan gaano tataw kayo ang iyang gibabarog huyang kayo mga kigsunan. Unya atong gamitan ng original language kaya ni-iskot ang pahulay ni kuan siya Hebrew Bible the Old Testament was written in Hebrew. Mao man ang original yun Hebrew niya pinulungan Hebrew niya Griego bagong tugon. O bitaw kong pangutana sa bagong tugon kanina mga kigsunan nga asa mabasa nga ang si Kristo mismo na adlaw papahulay mo gini Sabado. Di mo kahatagan, di mo na mabasa sa bagong tugon. Niya ni David siya ni layat siya sa karang tugon. Naniingon mo siya nga na mas Kristo ng Genesis, Deuteronomio, Exodus, panahon ng Moses. Unsa ka nga naada ba na nga sa historically background o kining Old Testament si Kristo wala pa magpagkatao. Diya sa bagong tugon, ang panahon ni Kristo na sa bagong tugon, Genesis to Matthew to down to Revelation. Muna the life of Christ. Munang Matthew, Marcos, Lucas, and John, the four Gospels. Muna nung tana ko, isulti ba ng Kristo mismo sa gikat siyang ngapil? Nga kining adlang pupulay sa Sabado, balaan na? Matibang ko ilang may laking sa balista makatubagan na. So muna mga kiksunan. Ato mo sa Exodus 20 versulo 8. Iingon rin sa 3 characters. Shin, Betaw. Sa Hebrew Dictionary, Shabbat or rest. R-E-S-T. Rest, mahulay ba? Muna giskutan ni Monsignor Yap, hubad sa Latin Vulgata. Magprehek lidon. Momento sabates and devices nga gibalaan yun
ang pahulay. Sa dalatay mo, Sabado man yung butana. Kanang Sabado dahil, mga kinatsila mo na, rest na siya. Dili na Sabado nga kanang Saturday. So rest, pahulay. Kaya may Hebrew original man sa Exodus 20, 8. Tulog ka karakter. Rest. Sa ito ba, pahulay. Sa ito ba, ang Latin ang Vulgata, pare may isuot mo, siya mo interpret, kumpitin mo interpret ang Latin ang Vulgata, gihubad niya ang isuot ni St. Jerome, one of the Latin fathers, doctor of the church, ang pure Latin words, language, Latin Vulgate, to Latin Cebuano, muna niya gihubad. Way 70 Adventist mo kahubad, way mga laki, pare na. Si, dili tanang pare, Monsignoria Prano Cumplido. So, klaro kayo nga, ang rest, pahulay, niya managingon sa Leader English Translation sa Pinadegologist, you feel in espiritu dia del Domingo. Sa ito pa, kinasilap ng Domingo, sa Leader English Translation, I was worshiping the day of rest. So, magsimba kami sa adlaw sa pahulay. O sa pahulaya, the Lord's Day Sunday. Mga dagkong dictionaries sa kalibutan, mga 3,000 pages diya sa Cebu City Public Library, mga kaigsunan. The Lord's Day Sunday. What do you mean the Lord's Day Saturday? Oh, what di mo na one-sided? Mga standard references. So, mga kaigsunan, ining dapitan nita, kilpo itong pinanggang kaatbang sa mga pangatarungan nga ang dalan sa Iglesia Catholic Romana padung sa Birno, wa mga kaigsunan. Iyar itong imagination, opinion. Siya mo'y katumo-tumo. Kunya, upang mga argumento kong ipaminaw, mga dalan, nga kuhan. Kung ako simpunta na asa mabasa dalan, padung sa Birno, di mo siya kabasa. Last 1 minute. So, muna nga, ang negasyon, isip, negative side, wa mo kung magbabarog, suma sa art, argumentation na debate, by Africa, nga no responsibilities at all ang negative side. Ang responsibilidad nga magbabarog, ang burden bro, ang affirmative. Pero kayang tima, broad ni, hindi ni magpakal-alkan siya ako, muhatag kong siya sa partida, marang chisma, taganong do kang arok, kunra, patipon ba, taganong chance, para makapapor siya, pero mura siya sagbot nga, nagluto-luto sa dagat nga, wa kay kanguan, gawiyap na sangin, mga kasunan, gilampur na sa balod sa kamaturan. Dahil salamat, may giwi. Okay. Humanag yun ang 7 ka mga minutos gikan ni Brother Efren Yap de la Peña makaigsunan sa CFD sa Katoliko. Ang iyang pagguba sa baruganan gipabarog ni Porfirio Sambilan nga batud pa niya guba gyud ang gipabarog. So karon mga igala sa di pa tamo ato sa ilaha ribatal nga tag 3 minutos ato sa taga pagtagad ning naghatag mga comments na commentary Brother Okay, Efren. examine mo siya. Cross examine. Cross examine sa. So cross examine. So Basa. dilo niya na human sa. So karon atong ihatag mga higala ang interpellation. Cross examine ni Brother Porfirio Sambilan from 70 Adventist nga to ka Brother Efren Yap de la Peña halang sa iyahang gamit ng mga teksto sa pagguba siya gipabarog. Ibo gayon ma Brother Porfirio Sambilan. Pangutana na ay mabasa sa pinadayag 1 Gis ang Domingo Resdi. Ito nang... kanang Domingo, mo muna the Lord's Day, Day of Rest man na, Sunday. Mo na Sunday, itulo sa Sibang Katoliko. Tubag mo ko ta. Wala katubag na akong amigo. Akong pangutana, naa ba kay mabasa sa Biblia nga ang Domingo Resdi? Imo ang pangutana, pinisaya niya in English yung patubag. Nalagi sa Lydiard English Translation Bible, nawa makana, I was worshiping the day of rest. Day of rest man na niya. Sa kanan sila, you feel it in espiritu dia del Domingo. Yung gibasa sa moderator ka ganina, sa adlang Domingo. Word for word, nadunggan nga niya mo. Kadunggan wala. Nasa gunto na akong bangga. Di nakatubag. Tubag ka ang pangutana. Klaro ka ang pangutana. Ayaw karatol. Na ba kay mabasa gikan sa Genesis ngadtos pinadayag nga ang Domingo balaod o risdi sa Ginoo. Tubag. Itubag na nako klaro kina adlaw sa Ginoo ko na. Some day adlaw sa Ginoo mo day. Sabado day wa mo mabasa diya.
So di na kinahanglan Genesis down to Revelation. Revelation na Revelation 1:10 sa kinachila nga Biblia, you feel in the Espiritu Dia del Domingo. Kay kanang mo Domingo kina Spanish na. Unya wa mamingon you feel in the Espiritu Dia del Saturday, Sabado. Wa sirong Sabado Biblia. Natubag nga ang Latina Vulgata nagmatuod nga adlaw Domingo. Kanang adlaw Domingo rest day na sa Roman Catholic Church. Di ba mawala ra nag ikalego, imo ra nagunona nga ang Domingo rest day. Wa jud kay mabasa litra por litra nga ang Domingo rest day alang sa katawhan sa Dios. Ano di makamutubag pangutanon? Tubagang pangutana na wa ko nga tanag adlaw sa Ginoo unsa diha. Ang pangutana ang akong pangutana nagbitay wala mataktak. Ang pangutana nagbitay pa. Asa mabasa sa Biblia nga ang balaw rest day Domingo? Tubag. Anong utana? Asa mabasa. So asa, nangita kang asa. Sa tabale, na asa piniday Gurujis sa adlang Domingo. Kanang adlang Domingo, itulo sa Roman Catholic Church. Kay ako di mo tagiya sa simbahan. Sa simbahan Catholic Romano, mo na ang the Lord's Day, Sunday, the day of rest, Sunday. Natubag na pangutana. Unya, ang imong Biblia nga gibasihan, ipremisa na nga wa na mabasa. Natubag ang pangutana. Wa yapon katubag nga. Ano, Hindi ko siya mutubag. Kristi Di, akong ano, pangutana. sa Ayaw komentaryo, paminaw. sabi. Paminawa ba akong pangutana? Answer is not responsive sa akong pangutana. Tubaga ang pangutana. Asa mabasa sa Biblia, nag-ingon ang Ginoo ang balaod sa Dios nga rest day Domingo. Balaod ha? Naunsa naman ito hanay nga ako negative side ko gingnan nga wag sabos debate. Wa ko magbabarog, gawas ang babarog ko ang pamatudan mo adang papulay Domingo rest day. Negative side mago ikaw may affirmative. Unsam taong kanang utana kana ko wa ka basa ka argumentasyon na debate. Kung mo tubay ko nimo pangutana no kung di ko mo debate. Wa ko ni bulag sa akong gipabarog nga ang dalan sa Iglesia Katolika ra Domingo. Dalan paingon sa impyerno nga naman butbot man og bakak. Kay di man nimo babasa sa Biblia, maangkon ka ba nga namutbot ang inyong Santo Papa, naangkon ba ka nga butbuton ng Katolika Romana kay di man yun na mabasa bisag kung saan ukay-ukay sa binagulang ako inukay sa Biblia. Wa di ko'y nabasahan gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag nga ang balaod sa Dios Domingo. Last 1 minute. Angkon nang baliw namutbot ka. Ikaw mo klarong namaka. Kanang namakat ba kay sa 1:8:44 ang man sa nabagakon ng yawa. Ano man, kanang imong tema proposisyon, unbiblical and historical lang anas Biblia. So imo nang humao man nagigay kalagot sa Santo Papa mga pare kay imong ginikanan Katoliko wa ko mosunod nimo. Unya karon kanang pinedagologist gibasa sa moderator, si Adventist sa moderator, adlaw sa Ginoo, kanang adlaw sa Ginoo mo na gitulo si man the day of rest, the Lord's Day Sunday. Mo man nagpanulo si man base sa mga dogmatic teaching ug sa ubang mga grounded sa ubang mga libro. Kay wala man kay mabasa sa pinadayag uno Diyos nga rest day Domingo mo angkon ka namutbot ka. Naalagi sa Lydiard English Translation Bible Version. Kaya mong ibasa Binisaya, ama na. Ningon dito sa Lydiard English Translation, ukban nyo na may internet tagang kayo. I was worshiping the day of rest. The day of rest the Lord's Day, Sunday. Mo na diya sa Revelation 1:10. Assignment ko na nimo. Time is up. Bueno, mga gala, humanang ilahang oras sa interpellation. Sa 7th Adventist nga ko sa ang Brother Efren de la Peña, bahin sa pagpantay sa adlaw kapahon. So karon anita mga igala sa kining rebuttal, apan sa di pa doon ay mga comments din mga kaeksyonan nato tagal-tagal. Basahon. Agikan ni kam may gabi ini ngadto sa ato nga mga nagtan-aw sa live ato live debate din sa 88.1 Radio Cruzada sa Tanay City de Cruz Oriental diya sa Luzon. At ang Sister Elda Bolivia diya sa Isabela may gabi diya kaninyong tanan. Dinisab ka Brother Remark Casas, may gabi kanimo Brother Remark. O sa imong pamilya. Ang imong komento to basahon. Ako pagabasahon alang sa duha ka mga tiga-debate. Dili maunang ang pagtulunan sa mga sa CFD, puro pantuis sa kamatuoran, maka-impyerno hinuan ang mga pagtulunan
Nya dugang pa sa Biblia pinariyag unodis dili man ipapahulay subject diha pagtrabaho naman na sa espiritu pagwali o pagsayaw sa pagsangyaw sa maayong balita. So mao ni ang komento na daw ato na dawat ron dito ni para kang brother Efrain de la Peña sa ang CFD. So karon ati ani madala ni sa ribatal ako ni gidalan ani aron ma-appeal sa ribatal. Okay, so alang sa atong ribatal, atong tagapagtagad una si Brother Efrain de la Peña. Salamat yun at recognize si Brigadier Reza sa Sherwin Tumpaga o si Wilkie Ibanis sa Rinmar namin ito rin sa Ramin Batang Brunsi. Salamat din Mr. Monitor sa pagbasa sa comments na normal na niya suma sa proposisyon sa itong pinanggang gatbang nga ang dalan padung sa Roman Catholic Church padung sa impyerno. So negative na siya. Negative saan ba na ang affirmative saan Katoliko mo kubarog pumatag og chance ay murag duwag tis sa partida. Pero mo gyapon bangga mo divert gyapon sa focus si sa daw papulay ko may laing issue mga ano na aning si Bidel Bitis. Niya kanang pinadiagnosis ibasa sa moderator adlaw sa Ginoo ang may balita Biblia. Kanang adlaw sa Ginoo mo nang adlaw Domingo. Duha ka Biblia. Ang iyang ibasa more said nagbalikon sa Domingo adlaw sa Ginoo. Diyos ba natin na Bulgata adlaw Domingo. Unya sa Lydian English translation, I was worshiping the day of rest. The Lord's Day, Sunday. So wala kita makita sa Biblia from Genesis to Revelation, the Lord's Day, Saturday. Kung magkabasa mo, nagbiya ko sa Katoliko. So manang napita mga kiiksunan ang maong punto ng argumento sa binanggang kaatbang nga nagpabarok siya, iyarang imagination. Buto sa bot siya, termino niya, tumutumo. Na wa may mabasa. Kaya yung sa mabasa, masahon mo na mong nagitulo si man nga, rest day naman, pulay Domingo. Kung bitaw may trabaho ng mga nas gobyerno bitaw kay, di ba way Sunday, Lunes to Bernes. Niya, pahulay sa inyo pahulay na, sa may sunod sa pahulay. Mo nang Domingo. Ulay sa mga Hudiyo ang Saturday. Jewish na siya. Niya kanang Sabado, gibungkag ng Kristo, Juan 5:18. Niya, giugtang ang bilin ni Kristo ang Sabado, Juan 5:8-9, na ikiayon masikiton, o gina niya, lakaw as nata ang higdaanan. Niya sa kultura sa mga Hudiyo practices, Jeremias 17:22-23, di ka pa papasaanok mga sunod kay puhuay na. Gisumpak ni Kristo, giugtang ang biling adlaw Sabado, Mateo 12:1-5. Munang Domingo, gibunggag, gipatay si Kristo sa mga Hudiyo. 1 Tesalonica 2:13-14. Sa ito pa, nganong gipatay si Kristo? Kay gibunggang Sabado. Niya ito pinanggaatbang, kay Sabado man pasig kauban sila itong sa mga Hudiyo. Dili sila kauban nga, mawinugo, kay Pilipino man Sa ito pa, mix man siya itong mix nga blood. Pero, imanan to, ari sa isyo por isyo, nga lantugi. Lain isa. Okay, salamat, mayong gabi. Karon, mga ikala, ano yan sa mga to sa representative sa Seventh-day Adventist, Brother Popero Sambilad, alang sa ribatal. Imo higayon. Matod pa niya sa uno, pinadayag uno, Jis, adlaw sa Ginoo, kung kapabarog adlaw sa Ginoo. Akong kipabarog na ang dalan sa Ginoo, maunang Sabado. Kay balaod man, kay ang balaod dalan. Huswe ono city, subay huswe wag na isog ka ayaw talaw. Ayaw si man wala og you are prosperous and success. Ako ang Ginoo magauban kanimo bisan asa ka paingon. Without God do nothing. Munang di yun uban ang Ginoo sa Santo Papa ngano man giusab niya ang balaod. Ang mukuyog ani niya mao ang yawa kay tikusab og balaod purong sa Dios iyang alkontrawon. Pag ingos Ginoo tamda balana adlang ipapawlay wala siyang minaw kang ani siya utok nga naman di man maminaw tamda balaana ang ikapitong adlaw iyang nadungog unang adlaw di ba na murag
wala pa mauli ang iyang pangutok. Tamda balana adlaw ikapito, wala yung tamda balana ang unang adlaw kana kung pamangga kabutbuton kay wala di mabasa tamda balana ang unang adlaw. Asa na mabasa Brother Porfirio Sambilad, Diodo 5 versikulo 12 iksun. Tamda balana ang akong adlaw ipapawlay nga ikapito. Ang pagdungog sa tupapa unang mga adlaw di ba na unsa na ng mga utok ani mga tawanan wa na magkadimao. So matud pa niya walay mabasa matud pa sa Hebrew 3 Hebrew 4 versikulo 3 ikson. Masuko ako, maglagot ako sa mga tao nga dili mosunod sa akong pahulay. Unsa man ay pahulay, Brother Porfirio? Ang pahulay Genesis 2:2. Ni pahulay ang Diyos nga labing balaan langit nun nga buhat sa langit ug sa yuta sa adlaw ikapito. Wala adlaw unang adlaw. Munang ang iyong ko ang Santo Papa napakabutbuton sa tanang tibuok kalibutan. Kay ang iyang gibalaan Domingo naman. So, masuko ako matud pa sa Biblia sa New Testament, Hebrew 4 versikulo 3. Musuko ako nga ang mga tao dili musunod sa akong pahulay. Unsay pahulay sa aman ikapito. Wala siya ni pahulay sa unang adlaw Genesis 2:2. Munang nabulgar nako ang pakabutbuton ining Santo Papa. Munang ingon ang Ginoo, bulag kamo kanila, ayaw tipon miangkon nga Kristiyanon apan naglapas og bulag balaod. Kaya ang Domingo paglapas naman that is blasphemous, pasipala sa Diyos. Masuko ako matud pa sa Ginoo, maglagok ako sa mga taong dili mo sunod sa pahulay uban kanako. Maglagot ang Ginoo sa Santo Papa kay di man sa musunod, di man sa mupahulay uban sa Dios, pakikuubang ta sa Amahan. Time is up. Okay. Natapos yun mga kaigsunan ang kumpate sa debate sa 10.1 Radio Cruzada sa Batang Domingo ni mga igala. Kurang way oras ni masan mabot na rin sila mga igala. Mag-abot din sila, magkuyog naman din sila. Amigo ra pa. Okay, kini ato din nga programa mga kaigsunan ato ni gihimo aron nga makapadayag ang Batang Baruganan, makapadayag sa ilahang Baruganan. Nagasikat diya sa ilang ituan sa Biblia. Dayon, kamo lang ang mga naminaw karon, kamo maminaw, kamo lang maghukom ana og magtimbang-timbang og kinsay nagsulti tinuod og kinsay butbuton. Anang duruha nila mga igala, kinsay butbut. So, naranin nyo na, ang ato importante sport lang ta mga kaigsunan, kay dili sa ato at kita subjects pagtuon dyan ang Ginoong Hesus. Ay, gitawag na ni Kriston anato sila. So, karon nagtuon, nagyan po ni sila. Dini, So, alang sa tanan, naminaw, nagsalamat. Ako pasalamatan ang ato duha ka mga debiter. Una sa tanan, Brother Efrain de la Peña, Ayat de la Peña, o gikan ni sa Cebu. Siyempre, radio evangelist yapon ni mga kaigsunan. Sa makunayon, madasigon nga padayag sa iyahang pagtuo, likod na dasig niya sa Ginoong Hesus. Masap sa ato nga wagin po, isog yapon. Isog kayo mo sulti may ka na way kukadlok, Brother Porfirio Sambilad, di ka sa bago pa rin na seminarista, pero perting isog ka. Isog nga magdalas kamaturan makaigsunan. Naranan niya. Kamu na mag-iko-iko, may ka na magtimbang-timbang sa inyo na dunggan karon. Salamat sa tanan, may gabi o may pagpamahalan.